Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Panawang sawa. Iyang gibalik sa nang usa ka kuna og natuog siya. Kuya sa kutok ni Suwahay. To. Oh. Sawa? Hindi kay. Hindi ako mo ng usa sawa. Kipadausap niya yung usa imong naw. May gusto ka bang ipakita na ko ni ining maong kwarto? Ha? Sawa? Aw. Ngay. Naam siya mga mata. Ang imong uwang nga mata. May talan-aw na saba. Usa ka bata ka nang imong gipakita na ko. Naa sa usa ka kuna. Kinsa man ang bataa? May bata gid sa pikas kuna. Imo kining nakita sa unang panahon nun sa. Aw, tingali. Kay naam siya mga mata. Ang bata sa kuna. Naghilak. Oh. May tao nga misud. Oh, La. gikuha ang bata. La. Nagdagan siya. Murag kawat niya ang bata to. Kisang totohana. May nagkikuha man si tao. Oh. Naghilak ka, sawa? Ni kay binuang diha eh. Nabugay sa nga mo hilak. To. Tanawang yung mga mata to. Oh. Ala. Nihilak tuod siya. Sawa? Sawa, asa naman ka? Sawa! Sawa, asa ka? Oo na siya namati naman ni kay. Ala no? Tramas ba di ginabuhi ni sawa ha? Dili si ordinaryo nga sawa to to. Oh. Ha? Sa nakita ko siyang mga mata, managsama kami nga duha ang kolor sa mata. Itom og puwa. Oo niya. Oo sa imong hunahuna ni kay. To, doon na kami koneksyon og ang sawa. Unsa? Mahal nga Reyna Rosa, andam na kabayo nga imong sakyan paingon sa bahay nga bato ni Reyna Santan. Ayo! Apan siya dili pa kita manglakaw. Makigsulti o na ko sa tiguang. Si Lula Ige? Oh, Anday. Mas maayo gyud ning magpasakop na lang ta sa Reyna na. Uy. Lisod kung kontrahon kining Reyna ha. Gamanan gyud na siya unsa. Ay, Lula Igi. Gamanan gina siya. Kay nakahimo siya sa paglumay sa hari. Uy, mauday na nga permi na lang nang nagdoka ang hari. Gilimot kini ni Madam Bakukang. Uy, Wala, mo Ige. ba? Lula, Uy, ipatawag ka sa Reyna. ha? Nga naman. Ni kay. Ay, Mao ka na nga akong gituhuan to. Kuan ba? Doon na gyud may connection og ang sawa. Ako nang gibati. Ay, laki pada sa imong hunahuna ni kay. Una nga ni atas kalibutan nga punos magic. Husto ka. Pero mao kini ang kalibutan nga haom ko. Dili ba? Pero, Dinhi, wa ni mangutana kung nganong puwa ang usa ko ka mata. Dinhi, wa ni manungog nako. pero niya dinihang nangulatan ni mo ni kay sa una. Sino yan, doy? To, base sa to nakita nga talan-awon sa puwang mata sa sawa. Kining dapita, nakapuyo gidinhi si Reyna Santan. Oh, ha? Una niyang gipakita na to, mao ang Reyna nga naglakaw-lakaw siyang kwarto. Og may mga buwak sa bintanang bato. Buhi nga mga buwak na puti. Nga, kuan, mga layang bago na ang... Oh, mao na. Unya karon. Kining kwarto sa duha ka kuna. Kini, mao kini ang kwarto sa mga anak ni Haring Burak ug Reyna Santan. Kaluha ang ilang mga anak. Oh,
Gusto ka? Posible na ni kay nga kaluha. Kay duha man kaguna. Parehas og gidakon. To, gibati ko. Sa may gibati mo ni kay. Gibati ko. Nga mao kini ang bahay ni Reyna Santan ug Haring Burak sa unang panahon. Sa? Ay, mariray na. Sa ubag ko ni mo. Balog diha sa ako nga tubangan. Oo, mahal nga Reyna. Isugilon ka nako ang tanang nahitabo. Kung nganong kauban nimo si Reyna Santan. Ay, sinikay gyud ang nangusog nga pangitaon ang Reyna. Unya kay mo sunod man sad ning akong apo. Oh, mao na. Gipangita na mo Reyna. Ug nakit-an jud na mo ang Reyna sa bulkan. Nganong miabot man mo sa bulkan sa pagpangita sa Reyna. Kuan, ang puti nga itay. Puti nga ito'y. May kauban mong puti nga itoy. Oh, mao na. Siya ang nanawag na mo. Siya magiya na mo kung asa may paingon. Mag-una siya. Klaro kayo nga siya ang nakatoltol kulhain ang Reyna. Diin ninyo gikan ang puti nga ito'y. Di niya sa palasya. Unsa? Dinhis palasyo ang puti nga ito'y? Oo. Imposible hagod na itoy mo imigian ninyo sa nimutangan ni Reyna Santan. Mao na. Ay, ambot lang po datong ito ya. Uy, masabtan maninikay ang iyang liha. Oh, Kinahanglang akong makuha ang maong ito'y. Mikay! Mikay! Ikaw na, oy! Okay kaon nga. Nag-apo pa mo kang Reyna Santan? Dili lang ko gusto nga mahano siya pag-usab to. Oh, di mabula ka kung mawa sa Reyna Santan. Kung mawa na siya, pangitaong gini sa sawa, ug maluwas niya. To, dili naman hinoon magwa sa kunguna-huna ang nakita na ko sa mga mata sa sawa. Ang hain man na to nga di mawa si Munohon ani kay. Si Reyna Santan na nagpaso-paso sa kwarto o katong bata nga tuwa dito sa pikas kwarto. Ang bata sa pikas kwarto. Unsa may hunon na mas bata ni kay? Gusto kong makitaan ang maong bata. O kung dugay na gibiyaan ni bayan ni kay, aw, sigurado dagko na gitong bata karon. Mao na. O kinahanglan makitaan na to siya. May mikuha niya sa kuna to. Am, Gida siya palayo sa kwarto. ang pangutana ni kay kung kinsay mikuha niya gikan sa kwarto. Mao ka na ang gusto na kong mahibawan. Unya, saan mo na to sa lola? Luwaso na to sa lola nimo. Pero, ato ning planuhon og maayo. Kung unsaon, o kung kanusa. Sige, agad ako ni mo ni kay. Inon, kailangan ko ikaw itong lola. Mabuhi man to, bisan kung ibala pa to sa kanyon. Kay balingbing man to. Mao ka na, mahal nga Reyna, Rosa. Ganan ako mo reklamo sa among lakaw, pero sinikay man yun ang nangusog nga. Pangitaon na mo ang Reyna. Hain karon na ang Reyna. Matod ko, hain karon na ang Reyna. Kuan, ang naitabo maone. Pagkakita na ko nga miabot ang sundaw nga si Ilmo Radi ay to, nga gwapo na. Uy, madam da ito sa dili pa. Kanang mahal, madam naman, mahal nga Reyna. Himo asa kong batanon nga gwapa, be? Unsay nahitabo sa Reyna. Ay, masuko man di ay. Oo, to ang Reyna da ito. Kuan lagi kanang mao lagi to. Kanang maistoryahan man yun ni nato, di ba? May abot na to si Ilmo. Unya, akong gitaguan ang Reyna. Gigoyad ako paingon sa suok og akong gitabunan og bulingon nga panapton. Na mikaging nagod ang kabulingon sa panapton tungod sa kadaan. Unya, unsay sunod nga nahitabo. Tugmaan na ta! Magukag ba na mo sa gitabon ka Reyna? Wa naman ditong Reyna. Klaro kaayo nga may mikuha niya. Gitaguan siya. Mausad na'y akong pagsabot. Gitaguan ang Reyna. Asam sa na to pangitaw ng tao nga nagluwas sa bata? Gibati ko nga dunay laing mga nagpuyo ini maong lasang. Og sila ang mikuha sa bata. Oo. Hilom ito eh. Gabiin na. Ayaw pagsaba. Puti.
Saan sa ni mo gikakas bongbong, ha? Puti, may gusto ka nga isulti na mo? Ay, ito rin na siya ni Kaya na uno na. Pero makasabot siya. Oh. Gusto ka nga among dukdukon ka ng bongbong nga bato? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!